Tonight maghimo ko okra. So timplahan ako og asin ang shrimp, paprika, garlic powder, black pepper. Then akong butangan og rosemary. Try lang ba. First time ako gamit og rosemary. Nagbutang sa kog Knorr all-purpose seasoning yan. Then mix. Okay. Sa butter sa niya nagmix ko ani og flour o cornstarch. May nga salt, black pepper, garlic powder, paprika. Butangan na og rosemary para pahumot. Butangan na og 2 eggs. 1 and 2. Then mix na to. Ako butangan cold water. Gikan sa ref kay baskara. Kuman ako nang ibutang akong shrimp. Then mix lang na to. Then natin i-mix ang atong butter ang shrimp. Mix to ngayon para mag-coat ang shrimp. So, we are now sa stage na atong i-deep fry na atong shrimp. So, mag-deep fry na ta sa atong shrimp. Kasi tagsaon na nato. Yan. Ito, ato nang i-deep fry ang atong shrimp. Then atong balihon. Kapit na siya maluto. Ito na ako na itong first batch. Yan. So, this is my second batch. Yan. Ito ng balihon. Yan. Tagsa-tagsa lang yapon. Ito nang hauna na itong second batch. Yan. Og, mauna na siya atong crispy shrimp. Og, mauna na siya atong crispy shrimp. Ato na yung tilawan. Atong tilawan. Gabi kayo. Para sa ako, awagin mausik kasta yung shell, yung panit. Makaon ako. Tanan. Pero depende sa tao na mag-iuban di makaon o panit sa pasayan. But for me, why mausik tanan kaon tanan. Lamig had. Oh, maano na siya akong crispy shrimp.